Usa ka lugar sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City ang nakatakdang ipailawom sa lockdown. Kung ano, sayro nato sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Sara, dunay usa ka residente nga namatay nga nagpositibo sa COVID-19. Hinungdan nga ipailawom sa lockdown ang Purok 5 Zone 10 dinhias sa Barangay Carmen. Nakatakdang ipailawom sa Focus Containment Zone o lockdown ang Purok 5 Zone 10 Upper Zayas sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Kinihuman nga namatay ang laing local case sa COVID-19 nga residente sa lugar. Ang pasyente usa ka 73 anyos nga babae nga daan ng dunay gibating sakit. Wala matod pa siya nagagawas sa ilang panimalay, gawas na lamang sa pag-adto og ospital aron magpa-check up. Nakasinati kini og mga simptomas sa COVID-19 ni atong Agosto 9, busa gidala sa JR Borja Memorial City Hospital ni atong Agosto 11 ug dayon namatay. Gi-isolate na sab ang 13 ka mga close contact sa mong pasyente, sama sa anak, mga apo, ingon man medical personnel nga nagbantay kaniya. So ang final diagnosis dito sa tuwang JRB, acute respiratory failure type 1, and then secondary to community acquired pneumonia, and then doon na siya daghang comorbidity. Sumala pa ni Barangay Kagawad Sani Kahayag nga gi-identify na nila ang mga choke point ug tukuran kini og mga barikada aron dili makagawas-gawas ang mga residente sa lugar. Ginalihok na sab nila ang pag-disinfect sa lugar subay sa protocol batok COVID-19. Nakikoordinar na sab ang barangay ngadto sa PS4 Carmen Police alang sa pagahimoong lockdown sa lugar. Hangyo sab sa kapulisan ang kooperasyon sa mga residente. Una na mo karon ang amog yung pag-cordon sa area para masituate nga dili na mo dako pa ang containment sa atong matakdan pa. So makontain na to daan ang mga kuan nga di wala na makalakaw-lakaw. Sa pagkandak na to sa kaning pag-lock na to sa mga area, hangyo lami kung pwede wala na maggawas-gawas ilahang panimalay. Apor ka man o dili, kinahanglan mokoordinate ka sa ato sa barangay o sa ato sa kapulisan. Karon ana sa 192 ang kinatibuk-ang kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, kung asa ang naisgutang 73 anyos nga pasyente ang ikawalo nga namatay sa syudad. Sara, sigon pa sa LGU nga anaa sa 360 ka mga pamilya ang maapektuhan sa ipatuman nga lockdown. Hinuon ilahan ang ginaandam ang food relief pack nga ilang iapod-apod ngadto sa mga apektadong residente. Kini aron mawad-an na sila og rason nga magawas-gawas sa ilahang mga panimalay. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.